Opening sa NCAA Season 99 nga adunay temang New Heroes of the Game na puno sa performances. JRU Heavy Bombers ug Letran Knights nagtigi sa bagong season sa NCAA Season 99. Ini ang report. Napuno sa performances ang opening ceremony sa NCAA Season 99 New Heroes of the Game. Gibuksan ang programa sa usa ka song number sa pipila ka mga sparkle artists with SEA Games Rhythmic Gymnastic Gold Medalist Daniel de la Pesa ug cheerleaders gikan sa mga NCAA member schools. Nag-perform usab ang P-pop group nga Fire One ug miparada usab ang mga atleta gikan sa napo ka mga NCAA member schools. Mihatag og mensahe si GMA Network Chairman and CEO Attorney Felipe L. Gozon. The NCAA has the distinction of being the first and premier collegiate athletics association of the Philippines. It has produced so many outstanding national athletes in various fields of sports who have become heroic symbols of our youth, not only in sportsmanship, but also in terms of discipline, perseverance, and excellence. Gipasiugdahan ni Asia's multimedia star Alden Richards ang opening prayer nga gisundan sa pag-aawit sa Queendom nga sila Rita Daniela, Jessica Villarubin, Thea Ashley, Marian Osabel, Hannah Priscilas ug Asia's Limitless star Julian San Jose ang bagong theme song sa NCAA. Atol sa opening, gipailaila usab ang mga newest batch sa courtside reporters pinaagi sa mga host nga sila Martin Javier, Mateo Guidechile, Faith Da Silva ug Arasan Agustin. Ana usab ang mga naglangkob sa NCAA Season 99 Committee nga gipanguluhan ni Dr. Vincent K. Fabilia, President sa committee ug host school sa JRU. Ana usab si GMA Senior Vice President and Head of GMA Integrated News, Regional TV and Synergy, Oliver Victor B. Amoroso. Sa buwan naman nga tigi sa Season 99, tali sa defending champion nga Letran Knights ug host school nga JRU, daog ang JRU. Gipailaila usab ang AI-generated sportscaster nga sila Maya ug Marco. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regiabelia. Balitang, Bisdak.